Maayong hapon, Pastor. Naaunta ako'y Pangutana, Pastor. Unsa man jud ang tinuod nga na relihiyon? Og sa panahon ni Kristo, unsa man jud ang iyang gitatag nga relihiyon? Daghan salamat, sana masagot niyo po sa pamagitan ng Biblia. Okay, daghan salamat, no? Nangutana gyud siya unsa gyud kuno ang relihiyon. Nga naglaom siya nga matubag kuno bila pinagis bala ang kasulatan. Okay? Now, kung maghisgot ta og relihiyon ni igsuon, gikan kana sa Greek word nga triskia. Ang word nga triskia igsuon, pasabot na worship, mga pagtulunan nga naadiha, lahi sa tong word nga ecclesia, nga kung ihubad nimo church, nga ang word ato is duha to siya kapulong nga nahimo siyang compound word nga gikan sa word nga ekkalio. Ek means out of, kalio kanang gitawag ecclesia, kalio meaning to call, no? Meaning to say mga tinawag. Kining word nga religion ni naigisgutan dinis bala ang kasulatan nga word nga religion nga gikan sa Greek word nga triskia, dinhi sa gitawag natong Santiago kapitulo 1, no? Aton tan-awon ang Biblia, Santiago kapitulo 1 sa iyang bersikulo 7, no? Human kana siya sa Hebrewanon. Okay, aton tan-awon ang mao nga bersikulo nga gipadayag. Okay? Nagingon siya din ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo og sa babayeng balo sa ilang mga pagkaguol og ang pag-amping sa kugalingon nga dili mahugawan. Okay? So, ang gisgutan din ni Igsoon, ang pagsimba, lahi sa itong gitawag na itong ecclesia or ekkaleo, pero kani siya gikan sa word nga gitawag na ito og triskia, nga but pasabot ang nasintro sa mga pagsimba. Now, dinhi wala siya maghatag og unsay ngalan nga gisgutan nga ibutang sa karatula, unlike sa ato nakita karon sa mga simbahan sa lain lugar nga ilang gibutang pagkabasa nila og naay ngalan diri nga bisag dili gud siya kapital nga pagkasulti gud igsoon, gitawag siya og common noun, dili siya proper noun. Moingon gitag proper noun, mag-start magid na siya og kapital, di ba? Say for example, Jose Rizal, so kapital gina siya igsoon, mo na gitawag nato og proper noun. Pero moingon gikag proper noun, common noun, meaning to say, for example, bridge. Dili man pagasulat na kapital igsoon kay nganuman bridge unsa nga klase nga bridge, daghan man klase nga bridge. So siya Marcos Bridge, Carmen Bridge, or Taguanaw Bridge. So naay siya mga pangalan. Dinhi sa Biblia igsoon walay proper noun nga gibutang. When in fact kung imong tanaw ng Mateo 16:18, kay ikaw si Pedro og dining bato pagatukurong ko akong iglesia ug ang gangaan sa kamatayon dili magabuntog kaniya. Walay ngalan nga gibutang diha igsoon. Iko na siya ninyo nga tukuron niya ang iglesia ug ang word nga iglesia gikan sa Greek word nga ekkalio, meaning mga tinawag. Kini sila mga tinawag gikan sa kangitngit sa sala, gikan sa pagkawalay labot sa Israel, gikan sa mga walay pakigsaad nga sumala sa ato nakita sa Episo kapitulo 2 bersikulo 12. So mga tinawag, kita gitawag dito sa usa ka pagtulunan, pero bisag unsaon natong basa din igsoon, wa tay nabasa din ni igsoon nga naay ngalan nga ibutang sa karatula, ibabaw sa simbahan. When in fact wa tay mabasa din wala ang kasulatan nga nag-ingon kung maghimo mo og iglesia, butangan ninyo ngalan ibabaw sa karatula. Wala. Nagbutang lang na igsoon aron adunay gitawag nato igsoon og ma-identify nato. Okay? Pero dili but sabton igsoon nga kanang naa diha sa karatula kung naa ba na sa walang kasulatan, wala, dili na siya gitawag nato og proper noun. Now, dinhi sa imong pangutana religion mo gud imong pangutana, dili church, no? Mato niwa dinhi imong gibutan dinhi nga unsa man jud ang tinuod nga relihiyon. Wala mo gingon nga unsa man ang tinuod nga iglesia. So diri lang ko mo focus sa word nga relihiyon. Kay mo may giingon dinhi. So basahon nato sa pagbalik. Ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 27. Ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini. Wa siya mangingon nga ang ngalan mao ni. Wala. Ngingon lang siya ni, ang pagduaw sa mga ilo o babayeng balo sa ilang pagkaguol o ang pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan. Naday mga butang nga makapahugaw sa usa ka tawo igsoon? Yes.
For example, kining mga bunga sa espiritu na may opposite aning word nga bunga sa espiritu. Bunga kaning gitawag trabaho sa unod. O atong mabasa igsoon nga nalatid nga na sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19. So atong testingan ng 5:19 igsoon nga nalatid dinhi. Okay, 5:19 nagingon. Okay? Akong basahon. Apan kung kamo gimanduan sa espiritu, kamo dili ilalom sa kasuguan. Og dayag kaayo nga ang mga buhat sa unod nga mao kini pakighilawas, kahugaw. Bantayan na ito Kanang yung bisya din nga kang tinuod ko nga reliyon ang mga nagduaw sa mga ilog balo og naging pagidini og ang pag-amping sa kugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Unya nakita nato sa balaang kasulatan nga 19 binaingon sa Galacia 5 og dagayag kaayo ang buhat sa unod nga mao kini pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios, panglamat, dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakak, og mga butang nga maingon-ingon niini. Imo makita igsuon. Mingon ka nga, ako kaningalan nga nabasa sa balaang kasulatan, bisag kumunaw na siya, gibutang nimo dito sa karatula, mingon nga, mao na ni among tinuod. Unya imo makita sulod sa simbahan, ga-practice og pagpanigrilyo, ga-practice og inom, ga-practice og dili na magsilbi ingon ni hubog-hubog. Mahugawan ang imong kaugalingon yan. Although kung mahugawan ka, naay time nga ikaw mahinluan sa dugo ni Kristo. Pero dili pwede igsuon nga mag-claim ta unya wala na sa atong mga pagtulunan. When in fact kung imong tan-awon igsuon, naa say gitawag nga makapahugaw dinhi, nga gisgutan dinhi kana sama pananglit sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 18. Atong tan-awon Mateo 15 bersikulo 18. Mo ni ang giingon sa balaang kasulatan igsuon nga tagaan nato og pagtagad, no? Niingon siya dinhi 15:18. Ako masahon. Apan ang magagula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. So katong gitawag kunog nagagawas sa baba nga gikan sa kasing-kasing mao to ang makapahugaw sa tao. 19. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang una-una, pagbuno, panapaw, pakigilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panultig, pagbuling og dungog. Mao kini ang gitawag natong makapahugaw sa tao. So, morning yung dini kung iho ibalik ang Santiago 1:27, ang reliyon nga putli og dili bulingon at tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo og mga babayeng balo sa ilang pagkaguol og ang pag-amping sa kugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Og mao tong gisgutan nato mga duha ka mga libro sa Biblia nga diin makapahugaw sa usa ka tawo. Unya ato bangong mahibaw-an nga naa si pag-amping diri, naa si pagtambag diri. Di ta mo gawa sa Santiago kapitulo 1. Atong sibugan igsoon atrasa nato gamay sa bersikulo 25. Nagyon. Apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag og kagawasan. Remember, naghisgot og hingpit. Ingon siya di hingpit nga kasuguan nga nagahatag og kagawasan. Meaning to say, ang tinuod nga relihiyon nagabaton sa hingpit nga kasuguan. Kini mo kung gitawag hingpit nga kasuguan igsuon. Kung imong dagan ka sa Salmo 19 bersikulo 7, naingon mo na ang kasuguan hingpit, no? Ang kasuguan sa Dios hingpit nga nagapabag-o sa kalag. Ngano makababag-o sa kalag kung kaniadto nangawat ka, nagingon na Biblia dili ka mangawat. Okay? Paingon diha nga kaniadto nagpatay ka, dili ka magpatay. Kaniadto gasaksi kag bakak, naging dili ka magsaksig bakak. Sa laktod nga pagkasulti, nagatuman ikaw sa napulo ka sugo. Og nagingon dinhi igsuon, apan siya nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan, magahatag og kagawasan. Nga as 25, silingan sa 27 nga nagisgot og relihiyon. Mo ba gani ang uban magisgot og relihiyon igsuon, unya wa na to makit-an ang mga pagtulo nang gikan sa walang kasulatan, dili ka na siya tinuod. No? Magunsa man nato mingon nga kini siya nga botelya tinuod gid siya true orange, unya ang sulod dili day orange. No? Ngalan ra day ang gitawag orange didto. Unya ang sulod dili orange. Unya nagsige tanawa klaro kay ning botelya ngalan orange. Unya tan-aw nimong sulod dili gid orange.
imo makita igsoon nga ang importante igsoon dili ang pangalan. Mabitaw nga ang ubang gagamit sang ngalan sa Dios. Unya ningon ang Ginoo, wala ko kamo igkaila, pahawa kamo mamumuhat og dautan. Mateo kapitulo 7 bersikulo 22 ug 23. Ngano man mamumuhat og dautan. So ang importante igsoon makita nimo dinhi ang labi na ni gisgot og kasuguan. Di ba? So imo makita nga mao kini ang gitawag nato og relihiyon nga diin makapahumuot sa atubangan sa Ginoo. Boy no, naatay caller no?